sa pagsanong nga ngayo sa katungod sa usa ka pamaagi nga dili makatarunganon. Dili ikaw makatan-aw sa uban nga labaw kanimo sa kahimtang kinsa mga maayo ang panglawas o moreklamo. Atong turon, usa ka katungod sa ibabaw kanimo o kini wala nimo mabuhat. Wala ang makagagahom nga Dios maghatag kanimo ng katungod. Sige, wala kang ito katungod para magbagulbol o magreklamo. Ikaw magbagulbol nga ingon nga mapugsanong mangayo sa katungod sa usa ka pamaagi nga dili makaturunganon. Ikaw maayo ka. Anong imo makugi mo na ani, anong imo makugi kuan? Alaikum salam. Di ba na yung mga tao imam nga namingon nga mo reklamo sila nga nganong imong gikuan ang katungod nimo, anong imong reklamo siya nga nga siya ang ikaw nagbagulbol sa ingon nga nagpugsanong nangayo sa imong katungod sa usa ka pamaagi nga dili makatarunganon, dili siya makatarunganon, but pasabot nga dili ka makatarunganon kay ang katungod yung sakit nimo is makaayo ko sa imo, di ba? Sa Quran din sa Quran nga the one who gives is the one who gives with you, diba?